Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Pagkanindot, mao ni siya ang meaning sa forgiveness, kanabang pasaylo. Ang pasaylo nagpasabot nga imo nang trataron ang tao sa maayong pagkatratar bisan pa man sa iyang nabuhat na kalapasan. Mao na siya inindot kaayo nga buhat isip mga sumusunod or magtotoo sa Ginoo. Nya kamo mga asawa, dili mo magsigig subay-subay sa bati nga binuhatan sa inyong bana. Subay no? Sugitang subay-subay. Ang mga bana sad, otro sad, magsigig subay-subay, magsigig sa Ginoo. Ikaw no, sukad pag-iukas